karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi sa habang Unsa di ay? Wa na mo ko'y balita sa mga panghitabo sa mga kinabuhi ko pare. Pikalimtan na sa kunimo. Pre, excuse na. Siya ni, si Luna. Ug, ay nagtingog, pre, ha? Hello? Hello? Unsa man? Gibalin ka na nila private room? Oo. Karoon ng good. Ug, daghan ka salamat, Luna. Ayaw na lang kong ariya. Ayaw na. Kaya nga naman. Mga bubho ba si Doreen? Mao ba, Brian? Kuan, di lang ko gusto muari ka pa. Ayaw na, Iluna. Nga naman. Mga bubho ba si Doreen? Mao ba, Brian? Kuan. Okay. Total, nabayaran ko naman na diha. Okay ra, Brian. Ug ayaw na sa pakita sa akong anak. Ayaw na pakita kang Sam sa eskwelahan. Bye. Hello? Iluna? Hello? Gi-off niya. Anong mao man sa to'y gitubag mo pre? Nga, dili mo na sa panhion. Naglibo ko pre. So may buto pa sa buta to. Kuan, pre. Gipatuloy ko siya nga. Tuwag yapon ko sa ospital. Uga, dili ko gusto mo doon pa siya na ako dito. Ha? Wa ko kasabot pre. Dako na kasi nagasto sa hitabo na ako, pre. May parang kasi rin pagsulti niya nga. Wag gid may kwarta nga ikabayad sa ospital. Uto-udi ay. Kaya ako sab, walang di kalibutan nga kamo na di ay atong durin. Giblahin lang ko ninyo, preda. Pero okay ra, sabot ko nimo. Natutungura, nagkinahanglan ko ikauban sa imong pag-inusara. Di ba, pre? Okay ra to na ko eh. Sorry sa pre. Ang naitabo sa namon nito rin, muna magdamgurang. Giuho lang kay ko ito una, pre. O, diha siya. Ngan sa kasabot sa kong paginahanglan. O, mauna na ituyo mo kang durin, pare. Sayang. Aray. Masikit pag-ayo ang ako samad. Lawa mo gani samad sa kong kilid, pre. Malingan di kay wa magkabot sa kong kasing-kasing. Swerte pagkid ko, pre. Ipawahin na pare. Hala. Nagdugo gido. May hunab ang dugo sa imong t-shirt. Anong may gawas mo ka sa ospital, pre? Delikado na kayamtang mo. Ibalik kayo ka to dito. Uyawan mo ko eh. Hadlo kay kong dugo ngayon. Nalain na. Ibalik ka sa ospital, pre. Ibalik tayo. Ako rin may bawas kong kagalingon, pre. May dagong tambal. Muhigda lang noon ko, pre. Please. Siguro kang dili ka pa hato dito sa ospital? Basi nung mahutdan kang dugo, basi bako lang. O ano ni kaso, ay gadlok. Muhigda lang ako. Umuto man kong tambal. Iko akong tubig baliw, pre. Sige. Diha ka una, ha? Iluna. Gikinahanglan ko ta kayo ikaw ni hikay una. Iluna. Kami si Papa nimo mo'y mahatudo ni Sam sa eskwelahan. Nga mukuha sa niya. Okay, Rama. Sige, maayo pa. Ikalayagtod na ko, ma. Dili ko gusto ni Lola. Unsa? Kang bataa ka, ha? Nagminaldita ka na, ha? Ikaw lang lagi ang muhatod na ako, ma.
Ano maduaw na yun ta ni Papa? Naklain kaya batin ako sa kong lawas. Upahoy na si Mama. Si Lola ug Lolo nimo lang ang muhatod nimo. Ugma na ko, Sam. Mama, sa doon. Hilom ha, hilom. May arte ka na da. Abi niya naman sa mama nimo, spoiled ka na. Imo magong awayon si Papa, Lola. Sam, igo na anak. Patuo ha. Ayaw na supaka si Lola nimo. Sige na, mupaway ko anak. Ugma ako'y muhatod nimo. Sige na, Sam. Hamin, bitbitan ang bag Kulang-kulang sa imong apo, oh. Bugatra pa na. Elementary pa lang ganing mga estudyante karon, daghan nakaglibro. Sa atong panahon ni adto, pipian pilar gyud mo atong nahinumduman. Ayan, pipira yung taon. Mauna. O, dana. Yan ang bag ni mo apo, nasita na. Basta, Mama, ikaw atod na ako. O, lagi. Sige na mo. O pabuto na mong papa nimo hangtod mahuman ang klase ni Sam. Ay, makaanto sa kalode. Nga, alas 4 man tingali ang tipamuhi ang mga estudyante. Magdatag cellphone aron malingaw ko. Na may mga games ana. Ay, labado ko ano eh. Hmm? Ikaw lang. Sige, tana, apo, tana. Ilona, trabaho mo sa atin mo. Ikaw rin bahala sa mga anak ni mo din ha? Okay na pa. Pagtaksi lang mo pa. Ako haari pa, oh. Ade, kawartan ako eh. May panahon pa man sa pwede o mag-commute lang eh. Di pa kawartan ako na. Ay, ang binalang na, Daibe. Snacks na mong papa nimo. Di ara, oh. Kinis mama ni mo Ilona ba? Sinsiyo, di kinuton yun. Uy, sinsiyo di ay ning gihatag min. Tanawa lang min, og sinsiyo ba min. Nanampiling min ay. Ha, bantay mga kag snacks niya ha min, ha? Kanalo di oy. Sige day, aran mi day. Na, unitin ang apo di mo, Lodi. Papay, Ma. Kiss ko, pi. I love you, Ma. Love you too, Sam. Pagtuon gud ha. Oh, Ma. Kay gusto man ko mag-teacher. At ihagis sa atong apo min. Uy, tana mo, uy! Kididaan ko niya pag-ato sa ospital. Ug masabot kaayo nga nagselos ang iyang babae. Mga dili sa gusto nga moadto ko. Human sa kong gibuhat, mo ni ibawas niya. Ug anong sakitan man sab ko. Nga naman. Human sa klase ni mo, Sam, anila mi din magpaabot si lolo ni mo, ha? Tutula lami din, he. O, laki. Kapaw naman ko. Gikan karon kami naguslolo ni mo ang mukuha og hatod ni mo. Bisan dili ka ni. Si Mama ang watod og manakoy. Kay mo doa man ni Papa. Musod na koy. Maldita yun yung bata, ada. Asa na liwat ni mo? Laghibo nga na, liwat ni mo na. May maning akong pagkamaldita, men. Kay giakak ko man gyud ang atong mga anak sa matarong ako man giagak. Wa man ko magpasagad nila. Sila lang ang wa mo tuman sa kung gusto. Kay og nituman pa, nga naaman gyud untay mo gasto sinang kontra og wa magpakabuang si Ilona anang salbais ka Brian. Professional na gyud unta na. Gwapa ra ba unta, min? Ha, hustos barog. Bright pa. Ano ko lang yun? O garo na, gitonto lang siya. Ano na nagisiguti pa. Milabay na to. Sa milabay. Nga, nagsakit man gihapon rin ang atong anak. Ug ang yabag sang anak nato, nagpakabuang gihapon. Hilam na. Mulingi yun na to. Nakadungog ni mong si kagyaw-yaw da. Hilam na. Kalingawin na ng cellphone niyo or mahilom ka. Uto di ay. Sige ay, magtuon para ba ko ani min kay ipidyo ko kamao ani ay. Mahal ra ba ning pagpalit ini sa atong anak min? Hay mang imo min. Tos bay. Ador to puyos bay. Uy. Hala. Uy, niring ra min oh. Ha? Ano? Hala. Asam ta ni asam ni kublita na to ay kudlit min unsaon man ni kudliton? Sa kudliton. Ha? Mao na, patugatog ang pangayo. Dili ka mao. Biya ani, sa ni tubag. Ay, ambot, salangaw ani. Ay, patudok kog mayo ni ugma sa ni Sam oy men. May pa. Ay, may nakaira ba na mo gamit og cellphone ng atong apo. Bata pa gani, lupig ta. Nakatupag ayo si Paring Brian.
May sab noon. Pastilan, no? Ang kamanyoon sa tao, isan pa og nagminhalay sa usag-usa. Hangtod nakasal, kunya, nakabaton og mga anak. Huwag yapoy kasiguruan nga sila gyud sama sa ani nahitabo nilang paring Brian. Nag-uros-uros nga gugma ilang gibati sa usag-usa ni adto. Ug karon, gusto maad na. Luna. Nay. Luna. Nagpangyaw-yaw sa nga ni Luna eh. May lain na nida. Huwag mo na magkitakigan. Tayo pa. Hala, init kayo siya. Ginoo ko. Basinog, na-infeksyon eh. Pre. Ihatod ka sa ospital. Init kayo ka. Ayaw. Dili lang ko. Ha? Akong tambal, pre. May akong tambal. Magkuhaw na akong ice bag, pre ha. Kajut lang ha. Magsusilangon ako sa kahimtang sa pasyente, ma'am. Ay, si Brian Laceda. Ha? Unsa ni check out na siya? Unsa? Gahapon na mo check out? Og wa okupahi ang room nga akong gipareserba? Oh, mao ba? Unsang oras sa gahapon, ma'am? Mao ba? Okay, ma'am. Sige. Nagsusi lang ko. Ma'am, kadiyot lang. May kauban ba siya pag-check out niya? Oh, diha ang iyang asawa? Nag-inusara ra. Mao ba? Sige, ma'am. Salamat. Sige, bye. May check out si Brian. Og siyara ko nung usa. Og wa mo ako para sa gipareser pa na kong kwarto. Nga naman ka, ha? Iyawan ako naman pala eh. Oh, yun na. Milorang ng kainit ni mo. Pero, delikado gihapon. Kay, may samad magud ka. Pa-hospital gud pre. Okay, kwarta, pre. Si Ilona. Sige, ngun ko na. Dako na kasi nagasto na ko. Mao ginahinungdan nga may gawas na lang ko. Mawag maikog ko niya. Punan pas pagpakirelasyon ko kang turin. Away kaso ni mo kay laki man ka. Pero siya bitaw, nakauya pa sab. Patas na mo. Tawam ka. Ikatawa ko lang kasakit ka o gibati ka rin, pre. Pwede ka nilaw na kutinin mo, pre. Pwede ba? Okay kay pre. Kana pang may kauban ko. Single ko hangtod karon. Okay pa rin. Pero kinahanglan lang yun nga ipati man sa doktor mo samad. Bisan magpa-dressing lang ka. Ha? Paring Brian? Sige, pre. Salamat nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!